What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Oy karon ka-adventure atong arion ang panginabuyan sa bulanon. Kining mangdadaro sa Basak ka-adventure. Interviewon si Sir Silvino Butlig kung pila iyang kita sa Basak ka-adventure pagdaro. Oy atong arin suruin ka-adventure ang part nga panginabuyan diri sa Bohol, panginabuhi sa bulanon. Ka-adventure na ako karon sa Basakan ka-adventure ato makita karon si Sir Silvino Butlig nga nagdaro sa Basak ka-adventure. Atong pangutanon ka-adventure og pila iyang adlaw og kita diri sa pagdaro sa Basak. Kay diri panginabuhi sa mga mag-uuma ka-adventure, daro, unya magtanom, mag-ani, unya ka-adventure maghagbas. Tumakita karon ang Basak karon ka-adventure gikan ni siya gianihan. Unya karon nanani siya mga ato makita karon mga subing nga humay ka-adventure. Kay ka-adventure makita nato kini humanan ni siya og daro. Tumakita karon. What's up ka-adventure? Shout out ko sa akong mga follower nga hunong ang suporta sa akong YouTube channel. Ilabi na sa akong mga igsoon sa Barangay Tapon. Ka-adventure, tumakita karon ka-adventure ang Basak karon nga nagdaro na. Tumakita ni ka-adventure. Ya ka-adventure kanang atong interviewon karon si Sir Silvino Butlig sa iyang pagdaro pila iyang kita diri sa Basak. Tumakita karon nga nagdaro na si Sir Silvino Butlig. Para ka-adventure. Okay, what? Ay, kamay pa ko. Sige na ko. Daro din eh. Tagpila ron kadto pa daro ron, sir? Tag 500. Tag 500 na kadlaw, sir? Oh, pero okay ra ang kita, sir? Okay ra. Iguling taon po kaon og kuan. Kanang pila na kakatuig nga mandaruhay, sir? Dugay na to sa gamay po din ni ko siguro okay ka. Pagdaro. Okay ka-adventure, dugay-dugay na si sir. Mga abot nga mga 30 katuig, sir? Ay, mga sobra. Sobra na. Sobra 30 katuig na si sir mandaruhay. Unya kanang ang adlaw ni sir sa daro 500. Unya libre ba kaon, sir? Libre. Libre og panito. Libre pa ni to ka-adventure. Karon ka-adventure kanang unya tataw atong hanyoon si Sir Silvino. Singa na to, Sir Silvino. Silvino Butlig. Silvino Butlig. Okay, ka-adventure. Katatawd ka-adventure atong hanyoon si Sir Silvino Butlig nga mo kanta mo mudaro ta ka mabatang mudaro ka-adventure. What's up ka-adventure karon? Di na to dugayon kay nagdaro pa si Sir. Pasig kasok anta na kalangan ta. Sige ka-adventure. Atong tan-awon ang pagdaro ni Sir. Okay ka-adventure, mga sobra na siya, sobra na si Sir Silvino Butlig 30 katuig nagdaro ka-adventure. Ato makita akong diri ka-adventure sa iba't. Okay, sir, kanang daro lang, sir. Nagdaro pa si Sir Silvino. Okay. Okay, ka-adventure, natakaroon ka-adventure sa panginabuyan sa bulanon. Tag 500 ang adlaw ni Sir Silvino Butlig sa daro nya. Libre pa ni udto ka-adventure. Pero ni okay ra man si Sir Silvino sa iyang panginabuyan kita. Okay ra man ka-adventure. Ato makita ka-adventure nagdaro pa si Sir Silvino. Unya tagtaod atong hanyon si Sir Silvino Butlig ka-adventure nga mo gamit ta muda. Okay, ako'y mo muda sa kaba unya mudaro. Kay kabaw bata mudaro kabo ka-adventure. At makita karon ka-adventure ang panginabuyan sa atong mga bulanon diri sa Bohol. Nako karon sa Barangay Bulilis ka-adventure. Nakaroon kauban na si Sir Silvino Butlig. Nagdaro diri ka-adventure. Ang adlaw sa daro diri ka-adventure 500 ang adlaw ka-adventure. Mga sobra mga 30 katuig na kapin si Sir Silvino. O ka-adventure atong sudon kay ka-adventure. Mo karon ang agi ni Sir Silvino. Ano sa ka-adventure? Unya tay mga subing atong nakita, daro na lang siya kay karon humanda nigdaro ka-adventure, kanang kano siya ka-adventure. Turtulon, unya traktoron. Unya ugna ni tubig ka-adventure sa NIA, sa National Irrigation Administration. Kaya ang NIA ka-adventure siya ang mupaaga sa tubig diri ka-adventure sa tanang Basakan diri sa Barangay Bulilis at makita karon diri. Ang NIA usa na siya ang dakog tabang sa NIA ang irrigation. Sa NIA, sa National Irrigation Administration ka-adventure. At makita ka-adventure. Kung nanay tubig, turtulon, unya sa pilon, unya magtagod ka-adventure, yung tagod, ito ng tagod, manay, magtanom na diri.
tanuman, igong tanom, mamunga na po siya ka-adventure, unya aning mo na po siya ka-adventure. O gano'n dyan, makita na to ka-adventure ang pagdaro ni Sir Silvino Butlig. Okay, what's up ka-adventure? Kan makita na to ka-adventure ang pagdaro ni Sir Silvino Butlig. Ito makita karon. Mao ni siya ang panginabuhian diri sa Bulanon. Part gyapon ni siya ka-adventure sa panginabuhi. Mo adlaw ni si Sir Silvino og 500 ang adlaw ka-adventure sa pagdaro diri sa Basak. Ito makita karon. Nga mo na siya yung mga agi ka-adventure na taas-taas na yung agi karon diri ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon diri sa Barangay Bulilis sa diri nag-adaro sa Basak ka-adventure si Sir Silvino Butlig. Ato makita karon ka-adventure. Taas-taas lang yung agi. Unya tatawag ka-adventure atong hangyo si Sir Silvino nga mutisting tagdaro ka-adventure para kamabagid ta mo daro. Usaon pag sinya sa kabaw. Kaya ang sinya sa kabaw ka-adventure do what ra siya do what do. Nya what mo na siya pang kalbi at makita ka-adventure. What's up ka-adventure? Natakaron din ka-adventure panginabuhian sa atong Bulanon. Nakita na to si Sir Silvino Butlig nagdaro. Ang adlaw ani tag 500 ang adlaw unya libre pa ni udto ka-adventure. So makita karon. Ini ko mandaro sir kanang patubigan siya sir. Mayo pa ka-adventure patubigan kay ang aga sa niya sir mga Mayo pa. Mayo 24. Marang maluno siya unya turtulo ni siya ni kuman ka kana sir. Okay, ka-adventure ini guman anit tubigan unya turtulo ni guman ka-adventure to makita ka adventure. Kan unya tag 500 na siya ay 2,000 madawat. O may lang ka-adventure dako nagmadawat 2,000 sa upat ka adlaw tag 500 na adlaw. Okay ka-adventure hapit na maman ang usa ka luwang at makita unya nay mga itong bisita karon. Kaway. Ngay anak kaway. Kaway. Oh, kani usab ka ka mandaruhay. Oo. Oh, pila lang ka tuig mandaro pod? Punta karaa ka man ko. Pila ka tuig ka? Mga 20 ha. 20 ka tuig ka mandaro? Oo. Mudaro po ka? Ano pa, daro ba kayo kung masawa? Okay. O ka-adventure na si karon atong makita karon si Gawyon nga naa karon diri. Oh. Gusto ba nga newscaster? Danas ko kwait. Amazing. Ito makita karon nga hapit na mahuman ang usa ka luwang nga gidaro ni Sir Silvino Butlig. Ito makita karon. Ka-adventure. Usa ni siya panginabuhian sa atong mga Bulanon diri sa Bohol. Gahi siya daron sir og way tubig. O ka-adventure gahi ang Basak darohon og way tubig. Pero sir og nay tubig sir humukra siya sir. Humukra siya ka-adventure og nay tubig. O ka-adventure mo na siya panginabuhian sa mga Bulanon. At tag 500 ang adlaw ni Sir Silvino Butlig sa pagdaro sa Basak at makita karon. Hapit na mahuman ang usa ka luwang ka-adventure ni Sir Silvino.
What's up ka-adventure? Na ako karon diri sa Basakan, diri sa Barangay Bulilis. Ato makita karon ang panginabuhian sa mga bulanon. Hilabi na ni Sir Silvino Butlig sa pagdaro sa Basak. Atong interview kanina mo adlaw siya og 500 ang usa ka adlaw libre pa niudto ka-adventure diri sa Basak. Si Sir Silvino nga mudaro sa iyang kabaw. Kamaw jud ka mudaro. Unsa man pagkuan sir kanang ogdo lakaw? Kana. Duhon nga to. Do pa liko. What ang What pahulong. hunong ang what ka-adventure hunong ang do lakaw. Oh. Ang liko. Pirahon lang pa. Si ka-adventure pirahon ko lang liko. Pirahon ang iya. Ngayon, kung puli ko sa pikas si Silvino agpisi at ibato. Sige ka-adventure. Karon ka-adventure mo testing ko og daro. Unya ni testing ko gamay na lang po ning darohon, katiwasonon. Lapit na mao man ang daron ka-adventure. Si ka-adventure mudaro na ko testingan na to ang do palakaw. Wala sida. Do palakaw. Do palakaw. What? Kanang what? Sir, kanang hunong. Si ka-adventure ako na testing ka-adventure. Siha. Hat. Hangat ka-adventure. Aduh. Udah-udagan. Duh. Taliban. Hangat ba di ay? Duh. Wat. Duh. Tagal minjor. Wa matulog ko agi. Dili na yung minjor magdaro di ay. Hangat kayo. Bamayra kong tiste. Hangat pa rin tagpabandir kadlaw ka-adventure. O bakalit minuto bakalit ka-adventure, hangat na.
Huwag ka-adventure shout out kay Sir Ganidjo sa akong mga follower nga way hunong ang suporta. What's up ka-adventure? Gihangat ko. Gihangat ko sa daro. Huwag ka-adventure, hapit na mahuman ang usa ka luwang. Ang gidaro ni Sir Silvino. Ni-testing ko ka-adventure. Kabi hangata. Bugat niya ka-adventure kay i-post man to katong akong igunitan. Nga katong kumaraga sa kuan sa iyang daro. I-post siya para mudot siya sa diri sa lapok. Manang hangat. Mayong buntag, sir. Oh, may pungbuntag. Asa si Mrs. Yeah. Ma'am, mayong buntag, ma'am. Okay, video ato interview si Sir Silvino. Sir kanang pila ka luwang ang nahuman nimo ganina, sir? Dito, sir. Sa pakaluwang kay buntag pa man sadyo. Buntag sayo. Salamat ko ni Sir Silvino. Salamat, sir, sa imo kong ipatesting og daro hago man ka ng palington. Palington man dito, sir. Okay, sir, kanang pila pangidaro na to ron, sir? Sa 69 na. Sa 69 ka adventure. Grabe ka abtik. Kusgan kayo mo daro si Sir Silvino Butlig. Mga 30 years na kang mandaruhay, sir, o sobra pa? Sobra na, mga 60 na hapit. 60 ka tuig. Okay. Nagbata kang mandaruhay, sir? Bata pa, gamay pa mga 8 anyos, 9. 9 anyos. Pila yung bata ni mo ron? 7. 7, bata pa lang ka-adventure. Okay, ang Kugihan na, okay. Ang pagdaro. Kanang ang kita, sir, okay na ba, sir? Ang kita sa daro? Okay raman po. Okay ra ka-adventure ang kita ni sir. Okay, atong interview karon si Sir Silvino Butlig ka-adventure sa iyang panginabuhian diri sa mga bulanon. Part gyapon ni siya sa panginabuhi sa mga bulanon ka-adventure atong gihimamat karon si Sir Silvino. Salamat, sir, sa time nga imong gihatag nako unya sa panahon. Salamat ka-adventure sa inyong pagtanaw sa akong video. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. God bless. Thank you.